Guys, na ako ron sa Tambungon. Tambungon sa San Remio, mao ni ilang merkado. Mingaw din silang merkado. Gamay ra kayo siya. Asa ka na? Asa na guys? Mupalit ko kay kuan yun. Kamu may tigwa sa baboy. Oh. Ya, karon pa kita nakita. Ako gyud. Takar. Na, de. Ya, kari mo mama. Tiyan. Kuan asa na ito isugba. Para usawan niya Sugba. Okay. Tamboy gabi kay grabe ka busy pa. Karete. Daghan kaing tao de. Ako sila. Isugba man to na mga akong dito po? Wala. Palit ni baboy. Sa Nagluto pa man daw mo, nag-mix. Nagluto pa daw pila mo. ka ay Pinautlan. Pinautlan eh. Pinala ko, basta promo kanina. Oh, sumpang. Grabe, jud sa tao, makabuang ang tao gabi eh. Dito tinuwa, naidagang tao kaysa. Grabe jud eh, pila gid ka adlaw may ngayon anak. Nana de, basta na ambot ka na rong gabi eh, unsa ka ha. Kupahuway sa tao na kay maluoy ko kanang tambok kay ganahan sa crazy. itong kare. Karete. Kay kameraman. Saray, suba man yan. Karita. Karete, polete ang asa. Oh, kain lang to. Kung ka tag-uling dahil wala kita subaan na. Ha? Subanan, umbe subanan. Oh, dala. Wanawa kate. Oh. Katora te? Katora? Ha? Kasano? Oh, sa kilo. Lakay ba? Tagda mo ba? Wala may plastic. Ano ting, luto ting. Mana ba? Saan ang sofa? Tuba. Tuba? Ano? O, unsa pa? Hindi ka ting suka ba? Patis? Patis. Oo, kay Pagkuangan ko. Parang sili mo kay sili. Sus, nang pwede na. Grabe ta. Wala yung plastic yan mo. Bawal ng plastic. Kanang tagunan na mo ba? Yung kanang sakyanan. Anaraman hindi sa kuno. Tara, ako sakit na kay. Naku anak ko dito. Sila ta. Yan lang, balik rin. Baba. Bangus. Usala dili usara ka. Usara ka bok. Oo. Kanang-kana lang duha sige. Ha? 150. Bila? 150. Ano yung rata? Uling. Uling. Ate na nini mga tao. Te. Uling te. Tara. Uswa ka na? Sila yung uling. Yung uling. Dawa
pa. Kaya nga pa dito ako. Lamahalan mo? Mukha ng suko. Ah. Ah. Musod na. Nag-iyak ang ito sa kong baboy. Ah. Ay, sila tanag yan. Bawo ko kuno sila kabot. Tingnan sila. Naanad man siya kuno sila nga. Anha gi kuno sila din ha kay suki na daw. Hindi ba din? Ano ako? Di po ko'y plan sa una nga. Mamuha ba rin tagkubog? Eh guys, man na magpalit og kuan. Among kaunon. Uy, gago. Siya atrasan mo. Ay, bati-bating na ako. Nasaligan mo ka ko dahil. Ikaw daw. Kim daw. Bata ay pa. Oh, ba? Oh. Ano may grabe tao ka? Pero nasa chuko mo sa Friday. Sira man na. Oh, Friday. Sira man na dahil no? Na ba may iba na ay na lang, Mike. Yung tatay mo nagsuko ba kay sumbos-lubos? Ay, taga ba? Ito yan. Saan ka tayo? Lamig ang mata ng peanut butter. Kabong. Lamig kaya ako. Ever wonder how Sila na this all nagluto ate. works? When you step into premium, you get no ad breaks, just uninterrupted music, on-demand listening on any device. Speaker dre? Hasta sa oyo. Ang may marito ng speaker, dapat nasuga. Kusog man dyan na ba sa pakusgan hina. Di ato. Ika ka mabungol yung pakusgan na. Suway day. Siyempre ko natin. Suway ko no day ko no. Napulay ambulansya. Patay ta. Check na.